Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Miss UK. Okay mo diha. Okay mo diha. Labas pa kay ni Otan. Awa na gud Hoy, ninyo. hoy, babay. Uy. Ikapatakal kang singgit diha da. Nga nang maingon man kang labas ni mo kay ukay. Ang asangad lang gani ukay panus ana. Hoy, labas pa. Meaning bag-o pang abli bayot. Wa? Okay mo diha. So sabat ni mo eh. Labas pa mga suki diri. Ay. Okay na mo. Libre ang okay ha mga dudong. Pwede sang antindira inyong okayon. Hoy! Uy, biyabag ka babayhan na ako. Magpaukay ka sa mga lalaki. Magpaukay ka. Ingon day kung ako'y okayon nga ikaw man. Aw siya! Uy, ako! Oo. Sige, okay. Mao lang kaya akong gisinggit aron Dire. sa pagdani sa mga customers nga mga lalaki ba. Nya. Pero og may moduol gyud ganing mga lalaki nya gustong mo okay, ikay akong ipaukay ba yun? Uy, siya! Kay tindiro tindira man sab ka, di ba? Uy, excuse me, uy, babae. Di man ko tinuod ka, babae, no? Apan di sa ko, di sa ko magdalina, no? Reserve kay ko pagka babae, reserve. Gusto ko pisko pa ako pagkabuwak akong ihad sa lalaki nga akong higugmaon. Presko sa imong mata bayot, mas presko paning akong tindang okay no kay nimo ang hilo. Ay! Ang saba di ho, uy. Angela ako panganay, Carla, ha? In short, Angel. Angel nga ikugan. May gidangat. Kanang blouse bayot pi. Ambi. Aha? Kaning imong gigunitan nga color yellow ba? Ambi na. Ang saan ni mo? Ay, as usual, akong isulob aron mahalin. Ako'y live nga manikin aning atong tindang ukay-ukay. Og music, kay mo kanta og mo sayaw ko. I threw a wish into a well. I looked to you as it fell. Ay, kakapoy na bayot. Lobat na kay ko. Uga naman kaya akong tutunlan og sininggit. Oy, Ana, nanimahon si kang ukay-ukay sa bukaan sila o gabi eh. Si kay sinulob sa lain ukay-ukay, babae. ay aron mahalin bayot. Ako'y silbing model sa mga ukay-ukay nga akong tinda. Di tanawa. Puno ni akong belt bag sa atong halin. Ang uban yung mga parehas na itong naninda og ukay-ukay. Tanawa, gipanglangaw. Ang ilang mga ukay-ukay gipanglangaw. Ang ato, hurot-hurot yun. Ang pabor man ka, Sama, oy. kapabor man ka. May man kay ka mukanta, kamaw man ka mukanta, musayaw, nindot kayo ng pagkakanta. Tingirig mabati o niya na sunod, ha? Ikaw, lupik pa mo stand-up comedian kung mo na mo perform. Ang mga naglaundok ka, ukay-ukay, imong gihimong stage. O lupik pa mo rap model. Kung mo na mo kanta, mo nakarampa sa upat ka sa okining lantay nga kawayan nga gibutangan ta sa atong tinda ukay-ukay. Ay sos, ganon kalisod ang buhay sa pobre bayot. Kinahanglang mo kamas ug maayo aron mabuhay. Napsa ko gamay ha. Nap. Ano? Sige, nap. Human naman ka makatagpilaw no? Oh, man na. Ako na si piyong-piyong o gamay. Nap. Wa man kay mga tao ron kay kadlaw naman ron, di ba? Kadlaw. Pero bantay sa mga kawatan ni Carbon ha. Mugara na ba na sila og tingmingaw na? Oo. Maong sigaha gyud imong mga mata sa mga nakatama diri nga mga kawatan. Oh, tama good taon. Hindi, gino ka ng bisyuha, girl. Hoy, niingon ko, Samara. Samara ano mga nakatama ba? Aw? Palihog kog tunol ana akong novel bayot bi. Aw? Ha? Matubang ka? Yung basam kag novel? Ang bi, thrilling naman tong last na kong gibasa bayot. Gidangat ni mo. Gihubo na ni Lloyd ang iyang white fitting nga t-shirt. Gihubo? Nakita na ko iyang abs. What? Di yung unsa man? Unsa pa? Mao gani akong padayonon sa pagbasa kung unsa ray sunod nga mahitabo. Oh. Kay ako unya sumpayan sa akong damgo nga ako ang kauban ni Lloyd sa malaparaisong paypayo. Oh, ikaw ba nagdam ka nakalami, eh? Nagdamgom ka nagmata, eh? Pero kanindot, eh? Hoy maugay matog sa ko aron di ko magdamgong magmata. Bayot!
Pukawa ko inighayag na ha. Kay irimit ko pa ning Ate Elvira atong halin. Te! Ay, te! Mao ni among halin tibuok gabi ha sa among pagpaninda ni Angela sa imong ukay-ukay. Ubay-ubay among halin te, horot-horot gyud. So, kinahanglang mag-abli gyud taglain bandol. Aron alang rong adlaw kay Domingo baya rong daghan og tawo. Te, may problema ni mo, te. Uy. Naguol ko, Carla. Ha? Dagan na noon may halin. Nag-uol na noon ka. Dili na ang buot ko ipasabot. Unsa man di ay ti, oy. Maayo to nagdagan sa akong negosyo nga ikaw ang nagda, Carla. Paano ako'y swerte sa lalaki? Kay nga naman di ay ti. Giunsa man di ka atong imong batanong uyab nga si Derek, te. Ha? Iya ko gibuwagan. Unsa? Nganong gibuwagan man kuno kaniya, te? Nasuko man siya sa Amerikano nga akong kachat nga magpadadanan ako kwarta nga ako gipuhunan sa akong negosyo ko kay. Uy, nganong ko mag-ingon man siya, ana? Nga nakabinipisyo man sab siya. Sige man na siya pangain mong kwarta, di ba? Niba man na siyang daan bayan ng Amerikanoha, di ba? Nga kachat lang na nimo, nya naluoy nimo, nya gatagan kag puhunan para negosyo. Pero nasuko gyud siyang maayo na ako. Iya ko gibuwagan. Og ang nakasakit. Kay may lain siyang uyab nga gusto niya pakasla. Unsa? Di na ni makaturungan nun, da. Sobra naman na siya, oy. Katarungan na lang na niya. Ano maka-exit siya sa imong life. Nangita na siya bikil, te. Oh, nasuko ka, Carla? Ote, nasukog yung kog maayo. Grrr, Angry Birds, nako. Human siya nakatigom sa sige niyang pangahay nimo. Unya karon, iyang ipakasal sa lain. Kinakudako na iyang nahukok nimo. Bantay na siya nako. Oh, ha? Unsay buhaton mo ha, Carla? Ako'y babag silang kasal. Unsa? Unsa? Uy, ganun ikaw may mubabag, Carla. Ikaw ba dahil tungdan, di man. O magkipag-inong nanas de Elvira, ikaw na noon? Oh, kay hininon man as Ate Elvira, oy. Di ba na ka maong masuko? Hilak na mo ginahibaw-an, ana. Kaluoy sang de Elvira, oy. Kung saan sa kuna, oy, batanon mo sa kinang iyang fafa? Oh, ang nitabo ron, hukhukan lang hinunan siya ng dirik. Ay, giswerte na unta siya nga. Naluoy niya iyang kachat nga Amerikano. O gitabangan siya makapuhunan aning ukay-ukay. Gidi malas man sa dinuon siya siyang nauyab nga Pinoy, oy. Makalagot gitong Derek, oy. Ay, masikhan ko ni mo, ha? Masikhan ko ni mo. Pero ikaw ba, Carla ba? Dugay naman kakailaan ng Elvira. Huwag ka magkatunog chat-chat. Basta hindi, sirtihon ka. Di kami nila ko ukay. Bahog-bahog na mo paninda. Magkakita ka Amerikano ba? Musuportan ni mo. Aron magkapuhunan ka sa mahing negosyo ba? Unsa? Lagi! Ikaw bayot ba? Gusto ba pag yung ibandelyo ang akong pagkaako? Ha? Buta kang wa ka makakita sa akong apan? Sa may apa ni mo? Katalintin ni mo? Saan mo nga nakikabahong? Kanino di mong tingog? Humog kay kaglawas, may kikabusayaw, mura kag bitin na lulukay. Nya may kapag pamaba. I mean, may talent sa kapag entertain o mga customers. Unya! Ngano man ka magkakita og Amerikano sab nga imo? Oy, bayot! Ay. Wa ka kakita sa akong height? Wa gani ko kaabot og 5 for 11 gani ko? Ay, napay akong naong nga di masabot. Kung naong ba ni tao o sa unggoy ba? Kaya nagpaparis lang akong mga ginikanan, yung mga pikikig naong. Ni apay akong ilo nga, gapyang nga lang kayo. Murag palwas lubi nga, Hoy. nagkob. Uy. In short, bayot no, di ko attractive sa mga lalaki. Di parehas ni Ate Elvira ba nga, bisag may edad na, may ilag yung gwapa o may igong gitason. Nindot paglawas, niya hamis pa kay kutis. Oy. Makalagot ka na ha, makalagot ka na ha. Ay, palabi, ay. Oh, da. Ay, gidasok pang kunin mo dinis mga ukay-ukaya na tong tinda, oy. Ay, ang kay Ano? makalagot man ka.
Imo pag yun kong gipasulti sa tanan akong apansa, Oh, ali- ang mga tao wa mahibaw. Nahibaw na inon tibok Bisayas ug Mindanao kung unsa ko Ay. sa akong apan. Ay, lagi. Kalagot kay kabayo Ay, ta ay, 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 ay! Uy, ay, sabaw. Ang mga tao may ati man ayaw ito sigbugno din. Kasi may mapalit na ito din ni. Ito sa? Ito pinugno ay din ni. Gusto na, ha? Na mga tao ay nanagan, palayo na noon. Ikaw ha, wabi ati kasugua ha, nga isulti ang tanan mong apan ha. Imo-imo rigid to. Imo-imo rigid to. Ang naglagot mong kunin mo. Muna na kung tago ani akong mga apan. Ay, Apan lagi. karon, nisulti na lang noon ko. Nasulti na gyud noon ako tanang bayuta ka. Sus. Napay wa, samot. oy. Wa ni magkagusto na ko ani. Ay! Niyan na, imong Prince Charming, die! Ha? Nawa! Prince Charming sa imong mata? Tanawa. Nangigham na eh. Gilainan kag tempura og quick akong tinda. Si ang ilong ba yun? Init pa ni. Dinsyo. Ako pa na kong giluto. Una na kong giluto para nimo Carla. Ay! Ay! Ganahan kay ko na Dinsyo. Bayot! Ganahan kay si Day Carla, Ana. Hoy din siya. Kanandaan mong tempura og quick ba, madawat man na ako. Pero kanang imong naw nga murag kinumot sa agta ang di na ko madawat. At manaway mi sa noon. Uy! Bayang nanaway biya taon. Mauna. Mangulag jud ay nang imong naong ni Dinsyo. Day! Naka ni imong naong umuros nagkinumot og papel. Kinumot ka papel. Hoy, sa makaon na lang panaway bayot no? Oo, sa noon. Bitaw no. Muro sa siya gwapa. Gisaway ko nimo ha? Nanaway ka na ako? Mas baos. Di gyud na ko batasan ang manaway de Carla. Honest lang ko pagkatao. Ah. Iyo ka maong mamakak. Maong musulti gyud ko sa tinuod kung nakita. Sige, bawas, Ay, honest bawas. man ko. Og honest sab ko sa kong pagbati nimo. Oh, Queen, take it up into heaven. Unsa man to de Carla? Ay gikuha to nako gikan sa Litany of the Blessed Virgin aron malamdagan ang imong hunahuna og pagbati din siyo nga di in taon taangay sa usag-usa. Sige. Ikaw batignaw og ako sa batignaw. Nag-alalis na mga ngilad ay. Kung noon, perfect combination di Carla. De Carla. Bagay kay ta. La. Kay og ako'y manguyab babay. La. Di mo kusugton. Ya ikaw sab. Wa sila yung manguyab nimo. La. Mang magsubot-sabot lang ta. Wala. Ay may maayo og kurambuso na natutong naong. Wala ka na. Naman. Sige. Unsa man? Paglalis, Unsa man paglalis. ginaw sa Sige. akong mga anak ha La- din siyo? Tarshares? Hawa na. Pahawa sa among atubangan ha. Pahawa sa mga tinda kay di na mahalin tungod kay naa ka sa atubangan niya batek ignaw. Day Carla. Kana sige, pag tinubagay mo bayo, daghan pa mo masulti ba? Daghan pa mo sa wayon nun yung duha. Sakita sa yung manulti. Bawas mo mga bati, sige. Ako, gadagan lang ko, Tri. Titinuod. Huwag na yung sobrang bati, ako na ng Grabe sobra. naman ka, Day. Sige na! Grabe mo lang. Hoy, pero ay palabi oy kay di lagi gyud ta bagay bisag unsaon. Unsam taon ka? Na! Sige na! Burak, imunsad din siyo, imunsad. Bagay mong duha! Na di nakatingog. Mao na diha. Pahawa. Nimingo man og kalit bayot. Nya, Kadto man gyud batignaw mo nakaingon ba? Ang dalag dimal. nanaligri noon pagkabot ato niya. Degree. Nabulgar man noon ninyo mga ba? Saba diha Yung oy. mga dagway. Utrus Wala na ka ko yung na. mga tao. Pero aligri man magsulti mo. Ay lagi basol. Ay lagi basol yawan na. Nanlakaw ng mga tao. Na, yasulas yung lalis. Ay gibasol kang, singa na to, dinsyo no? Ay gibasol kang dinsyo ang tanan. Uy, kuan, tingning nga magiron kay Udto naman. Gawas nga, tipa ni Udto ron. Kasi may ganaha mangukay aron. Naglagiting man kainit sa adlaw, utututok man good. Sige dili, may pag magchika ta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!